Perlingyan na sa penalty, ikatihan na. Nampuan sa Toto, kay Toto, si Hora, ano po, hiringan na, pati ho. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những
Tama niyo ang sinapangtay. Ipamay, hoy tutulay. Oh, panglingin, igo sana nung tawin. Asa. Hey, nampak yung tao. Hey, nung paano kisok-sokan kita. Terakhir champion hong kimelan di. Hayo no, dia mundur, hayo no. Cepat pon, kira no. Kita dimo. Kita lo. No, na sumali. Dino no. Kita lo, no. Ipay. Tahu saya na lalu. Congratulations, pati na winner pa. Lalsa. Pwede na tutay. Awan na nute ho. Lutaw ko. Nute players ho. Lutaw ko. Tawag ni kutuan nute ho. Saan mo ngomong